gitik-gitik sa tabi. Kay, wa naman ko nakagitik, oy. Dugay na kaayo ko, wa na nakagitik. Gitik-gitik tabi. Gitik-gitik-gitik. No. Gitik-gitik-gitik. Gitik-gitik-gitik. Tanawa, akong gigitik. Perti ninyong katawa, no? Katawa ra ba? Pag siya ay, abi ka gigitik, tika. Katawa mo dayon. Oh, Gago! ayaw lagi katawa. Sama na siya, oy. Hoy. Muboyloy no katawa. Siya na ron. Mara! Uy. Unsa man? Na ako'y pangutana unta ba? Kinsa may gusto mo adto og kaning kuan? Kini Manila. Kinsa may mo adto Cebu. Ingana ba? Nga lugar. Dumagiti. Kinsa mo adto diha? Ha? Kay ani unta ba? Gusto unta ko muuban? Unta na ay mo libre sa ako Mo back up na ko og ticket kanang mga pliti ing ana ba? Iaron pod makalaag ko naaraman ko permente diri sa amo ang lugar. Uy, saon naman ni sige naman kog libot-libot ani among lugar Davao del Norte wa naman ti adto-adto ani og laing lugar laing planeta. Naunsa naman ni unsa naman gibot ato pasabot ani wa na mao ni resulta sa pobre way kwarta. Mao na igo ra na siya sa kaibog nga muadto ang huna-huna muadto og Manila, Cebu. Ana na lang ipaagi na lang sa damgo kay wa may kwarta. Tuloy intawan sa pobre. Okay ra na dili na lang ta maghuna-huna og unsa na. Dili na ta maghuna-huna og unsay atong gusto nga maabot nga di na to maabot. Kay lisod man pud kaayo mangandoy ta nga ato nang maabot unya imo nang ambakon mutungtong tag bangko aron maabot na nimo nang kinatasan nga gusto nimo sa kinibuhi unya pagbagsak nimo tikalbong ka. No, di ba tinuod? Ana na ayaw na mo pangandoy nga unsa na diya kay wala gyapon ay padulgan inyong pangandoy. Dawato nato ug unsa atong naakaron. Dili na ta maghuna-huna og unsa diya nga. Mutaas ta. Mutaas lagi pero mutongtong magbangko. Wa gyapon na mao. Di ba tinuod? Gago! Ha. Unya. Gitik-gitikon ta mo usab. Di ka mo mulikay. Agik-ik. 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 Gago!